Maayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Mga security preparations alang sa pagsaulog sa 2023 Sinulog Festival gihapsay na sa kapulisan sa Cebu. Karon nga magsaulog ng tagbalik sa Sinulog Festival human sa 2 ka tuig nga wala ka sa ulog niini, atong susihon ang mga security preparations nga gibuhat sa kapulisan alang sa maong selebrasyon. Gipangandaman na sa tibok persa sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, inubanan sa Police Regional Office 7 ang pagpahigayon sa 2023 Sinulog Festival karong January 15. Ang Cebu City Police Office may patuman og nagadaiyang security preparations sa pagsiguro nga hapsay ug malinawon nga masaulog sa tanan ang giingon nga one of the grandest festival sa nasod. Matod sa CCPO, anaa sa 2,000 ka security personnel ang gideploy aron nga mobantay sa seguridad sa pagpahigayon sa mga sinulog-related activities ug mismo sa adlaw nga sinulog. Anaa sa 60% sa police force sa CCPO ang gitahasang mopatuman sa kahapsay sa maong selebrasyon, kini matod ni CCPO Director Ireneo Dalugdog. Dugang usab ni Dalugdog, muabag usab ang kapulisan gikan sa Mandawi ug Lapu-Lapu City aron masiguro ang kaluwasan sa publiko. Ang mga security protocols nga ipatuman sa kapulisan naglakip sa pagbutang og mga police assistance desk, pag-check sa mga bag sa katong mutambong sa misa ug ubang kalihukan, ug plano usab nila nga mopatuman og signal jamming. Gipaambit usab sa kapulisan ang ilang Sinulog 2023 Security and Safety Tips kun diin ang kumpletong listahan niini mamahimo makita sa Facebook page sa Cebu City Police Office ug Police Regional Office 7. Amping ta kanunay og pit senior kanatong tanan. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Myrtle Pasigan. Dumaguete City LGU ug Department of Labor and Employment nang hatag og mga motorized fiberglass boats sa mga mangingisda sa syudad. Nakadawat og 80 ka fiberglass motor bangkas ang mga mangingisda sa Dakbayan sa Dumaguete. Gipang-apod-apod kini sa lokal na kagamhanan sa syudad kauban ang dole sa napulog duha ka Fisherfolk Association dinhi aron matabangan ang mga mangingisda sa ilang pagpanginabuhi. Nahitabo ang turnover sa mga 5 motor bangkas sa may Pantawan area sa Rizal Boulevard. Matod ni Mayor Felipe Remolyo, maigo ang 3 ka tawo sa usa ka bangka ug kung ihapon tanan, adunay 240 ka mangingisda ang makasakay sa 80 ka motor bangka. Gisiguro sa lokal na kagamahanan na ang kaning mga bangka lig-on ug makalahutan og taas na panahon. Gihagit sab sa lokal na kagamahanan ang mga mangingisda na ampingan nila ang mga motor bangka. I would like to thank Dole kay hasta ang makina appeal. I hope nga ampingan yung maayo sa ato ang mga association. With them, I know kay fishermen daan sila, kabalugod sila unsaon paggalam. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Ray Anthony Lamotan. Tinuig nga search for best zero waste barangay and public elementary school gibuhat na usab didto sa Siquijor. Wala makapakgang ang galom-om nga timpo sa mga gitahasang individual uban ang mga opisyali sa gobyerno sa pagsarap sa Best Zero Waste Barangay o Public Elementary School. Sanglit maabtikon ug makugihon nilang gisuroy ang kinatibukan sa isla sa Siquijor. Sila mao ang naglangkop sa Siquijor Provincial Solid Waste Management Council as the team of evaluators nga nagikan sa nagkalain-laing buhatan. Sama sa Provincial Tourism Office, DILG, PIE Siquijor, DENR, DepEd, Mother Earth Foundation o Siquijor Provincial Zero Waste Task Force. Kisugdan ng ilang operasyon kaniadtong Disyembre 27 hangtod 29, 2022 o gipadayon kaniadtong Enero 3 hangtod 4, 2023. Gitaniyag ang tinuig nga kalihukan aron mahatagan og hingpit nga pagila ang mga tawo luyo sa kalimpyo ug kaanindot sa mga barangay ingon man sa mga tunghaan inig tapos sa tuig diin sumbanan niini ang Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Igo usab sa nasakbit ng aktibidad ang ordinansang pangkalikupan kon no single-use plastic ordinance ug no open burning policy nga mao'y tinubdan sa kalimpyo ug kaorganisado sa Siquijor. Mamatiktan gayod nga sa ikaduhang tuig sa maong contest, gilakip na ang search for Best Zero Waste Public Elementary School. Kay matud pa usa kini sa lakang aron motatak sa animpatakan sa mga estudyante nga ang pag-amping sa palibot
dakog kalambigitan sa tawhay ug limpyo nga pagpuyo sa kalibutan. Padayon sa Kalimpyo Siquijor, aron ugma damlag ikaw matanyag nga first zero waste island destination sa tibok Pilipinas. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si John Carlatio. Ug para sa Bohol, ania ang ilang maayong balita. Ilado ang Bohol sa mga karaang mga simbahan ug sulod niini ang mga karaang higante nga altar o retablo ang inyong makitaan. Kung ang bulanon sa matag Domingo sa simbahan sila magampo, dito sa ilang mga balay doon nasad sila yung mga altar nga gagmay. Ang tradisyon sa urna o gagmay nga mga altar sa matag pamilya sa Bohol hilabihang usuwa. Ganis tibok nasod, ang antik nga urna nga sa Bohol kaniadto gimugna sa mga collectors karon maoy gipangita og sa mga antique shops arang mahala. Gikulit nga timaan sa ilang tinuhuan ang mga urna dinhi nagsaysay sa mga pagtulunan ug sa mga nagkaliring nga pagkapanulundan. Sayod ba kamo nga bisan sa kadugay na nga panahon ang tradisyon sa pagkulit og urna dinhi nagpabilin gihapon? Himamata si Arsenio June Lagura, labing hawd nga tighimo og urna. Tuon ko ning kulit sa una sa edad ko 17 years old pagka human na graduate of high school na may siya pag maguwang furniture. Dito ko nag-apprentice mintras tanto nga ako ka-proceed og eskwela sa college kay galisod og panggasto. Daghan na sila didto og natrabaho gikan sa urna nga gagmay ngadto sa higanting retablo ug nagkadaiyang mga santo. Dili purpose ang taning bilingan ni Father Bal. Kuan na dili kanang training center man doon gani. Aron nga di mamatay na tong industriya bagay ug way sunod tiguwang nako sa isinta na pod. Bisitaha sa ilang shop kilid sa simbahan kay basin ba nga ang pagpamanday og urna ug ang pagkulit og santos moray imong kadatuan. Gikan diri sa Santa Monica Parish sa Albuquerque, Bohol, alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingoro ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na pud ta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo, ug magkita na pud ta sunod simana.